Ang mga pagbasa nga nabati nato karong Domingo adunay interrelated nga tema or mensahe nga timely kaayo, very contextual, ug kinahanglan gyud natong sabton. Ang una natong pagbasa gikan ka propeta Jeremias, nabati nato ang iyahang kasaysayan sa pagtawag ni Yahweh niya. Gipili siya sa Dios. Gipili siya para mamahimong propeta. Unya daghay exhortations si Yahweh ngadto kaniya. Sa imong pagkapropeta matud pa ni Yahweh, ilaha kang i-reject, dili kanila dawaton, i-ostracize kanila, ilaha kang biayon, ilaha kang paantuson, etc. Pero matud pa ni Yahweh, ayaw kahadlok para dili ko ikaw hadlokon. Mahimo kang labing lig-on sa tanan, tungod kay ako magauban man nimo. So, sa unang pagbasa, tataw na, nga kung magpropeta ka, mamahimo kang mensahero sa Dios, mamahimo kang mensahero sa kamatuoran para sa tanan, dili ka dawaton sa katawhan, apan uban kanimo ang Dios. Ang gugma sa Dios, maoy maglig-on o naglig-on sa propeta. Mauna nga kung basahon ninyo ang libro ni Jeremiah, gi-accuse siya of so many things. Pero ning barug gihapon siya, kay sayod man siya nga ang Diyos nagauban kaniya. Ang atong ikaduhang pagbasa, on the other hand, nabati nato si Pablo sa dihang misulat siya sa taga-Korento. Naghimo siya pahimangno nila mahitungod sa kaimportante sa gugma. Mauna ang pagsugod pa lang second reading, niingunan niya, ang gugma mapahiyobsanon. Love is patient and kind. Dili mahibat mapahitason. Dili garbuso. Ang gugma kanunay musabot. Ang gugma mulungtad gayud. Ang kaalam, ang maayong pagsanyaw mawala, matud pa ni Pablo, apan ang gugma magpabilin. Ang gugma nga iyahang hisgutan dinhi, tataw kaayo walay lain, kundi ang gugma sa Dios nga gihalad kanatong tanan. Sayod kita nga pinaagi niya ng maong gugma sa Dios, milambo o mitubo ang simbahan. Kanang gugma sa Dios, maunay hinungdan nga taliwala sa mga kalisdaan o pagsulay sa mga propeta, may barugay sila para sa kamatuuran. Kanang maong gugma, maoy labing dako sa tanan. So kinahanglan sabto nato nga kung mga lagad kita, aduna gayon pagsulay, apan ang gugma sa Dios may mohatag kanato og kusog. Ang atong ebanghelyo, on the other hand, continuation siya sa ebanghelyo ni atong nilabayng Domingo. In fact, ang ending last Sunday mao'y beginning line karon, o beginning pericope. Matud pa ni Jesus, ang tanan nga iyang gisulti, ang tanan nga gisulti ni Propeta Isaias, nahitabo gayud sa ilahang pagkadungog karon. Mao nang amaze kayo ang mga kababayan ni Kristo. Ingon sila, uy, kuyawa mang istorya ng tawhana. Pero tensa, di ba taga-dinhi na ni? Di ba anak man ni siyang Jose? So that means, naadayon ang pagduha-duha, naadayon ang wala pagsalig, naadayon ang timailhan, nga wala sila motuo. Mauna ang giingnan sila ni Jesus, pastila ninyo, kagahi gud ninyo mga ulo. Mao bitaw, hinumdumin ninyo nga niadtong grabe ang hulaw o kagutom, wala gigipadala sa Elias dinhi sa Israel, kundi sa usa ka byuda dito sa Sidon. Mao bitaw nga niadtong daghay sang lahon, wala gipadala sa Israel si Eliseo, kundi ngadto kang naaman nga taga Syrian. Sa ato pagi-point ni Jesus ang usa ka realidad nga because of the hardness of their hearts and their refusal to believe in God, that they have been banished. Wala malipay ang Israel pagkadungog nila ni Ana. Wala sila malipay sa kamatuoran nga ilang nabati. Wala sila malipay sa tinuod nga gisulti ni Jesus. Nga naman,
They had been comfortable believing in their lies. Matod pa sa daghang panultihon, the problem with stupid people is this: they knew the truth, they had seen the truth, but they still believe in their lies. Maunay nahitabo sa mga Israelita. Wala nila madawat, dili nila madawat ang ipamulong ni Jesus. Nainsulto sila sa kamatuuran ng isangyaw ni Jesus. And the end, gusto nilang patyon si Jesus. In this gospel, one thing is very clear. Kung sama ka ni Jesus, mamahimo kang propeta o ni Jeremias nga propeta, if you wanted to transform the world, I wanted to paraphrase Blessed Titus Brandsma, soon to be canonized Carmelite saint, when he said, those who wanted to change the world must be always ready to be in conflict with it. Mauna ang kasinatian sa mga propeta. Mauna ang kasinatian ni Jesus. Buot niyang mag-uhon ang kasing-kasing huna-huna sa mga tao, apan wala siya dawata o paminawa. And that conflict led eventually to the fullness of His sacrifice, nuwawang iyang kamatayon. Apan taliwala niya na hinumduman nato nga ang tinawag o pinili sa Diyos, mauman usab ka na ang kasinatian ni Kristo, andam ngayon mo barog sa kamatuuran, labi na gayud sa panahon nga ang mga tao komportable na sa bakak. Mauni ang problema that confronts our nation today. Komportable na kita sa mga bakak. Komportable kita sa source nato nga TikTok, Facebook, kaysa mag-research, mubasa o historical books. That's why we become indifferent when people wanted to revise history because their interest is to regain power. Mao na ang nahimong problema nato kay parihas sa mga Israelita. Dili ta maminaw, bisan pag-unsay isinggit sa simbahan nga kabag-uhan. Grabe na ang kasinatian sa simbahan. Daghan ay mga kaparian nga gipamatay, mga laikong lumilihok nga gipamatay, tungod kay nibarog sa kamatuuran. But we never learned our lesson. We opted to become like the Jewish people in the time of Jesus in today's gospel, who refused to believe in the truth because they become comfortable living and believing in their lies. Mao na nga ato ang ipangaliya mga kaigsuunan, labi na gayon yaning nagsingabot na ang pinili ay daghan kaayong bakak nga gina-proliferate sa social media. Kung nakasinati ka sa kalisod niya itong unang panahon, kaya makatilaw ka nga makulatahan ka, mapriso ka, gidakop ka sa mga militar, mawad-an kag uyuan, tungod kay gidakop, niya nahimong desaparecido, makakita o mga kauban o higala, nga gipang-rape sa imong atubangan, sa mga uniformed personnel niya itong unang panahon, you will never say that the past indeed was a glorious years. And I had been there. I experienced it myself. My family had experienced it as well. If we would continue to linger on believing in these lies, we shall never overcome this falsehood. And this country will never change. Mao na nga itong ipangaliya sa Diyos, nga unta tandugo ng atong mga kasing-kasing, aron gamito nato ang atong lawong nga panghuna-huna o pamalandong. Aron mahibalo kita unsay kamatuuran o unsay bakak. Aron sama sa mga propeta, sama kang Jeremias, sama kang Elias, sama sa parag-ina ni Kristo mismo, mubarog kita alang sa kamatuuran. Hinaot pa unta. Palihog